Ah, okay lang, Ari. Ah, okay. May gabii kanatong tanan. Uban sa katuyuan sa atong Santo Papa, sa atong Arsobispo, sa atong team of pastors, sa atong Mass Presider, atong ilakip sa atong mga pag-ampo, ang mga musunod nga mga katuyuan. Thanksgiving Mass to God the Father, Son, Jesus, Holy Spirit, Mama Mary, Saint Joseph the Patriarch, San Roque, Saint Lucia, Saint John the 23rd, Saint John Paul II, San Isidro Labrador, San Miguel, San Rafael, San Gabriel, archangels, angels, saints, and martyrs. Petition for healing, family tree, conversion, deliverance, guidance, protection, enlightenment of Andrino, Abendan, Rizari, Olimba, Nardo families, for the unity of Prex, MME, FOG, BNP, AOL, lectors, and cantors, all who serve in the church, priests and laity, world peace, salvation of all mankind, healing of the sick and the dying. For the souls of Mama Glenna, Papa Roberto, Lola Mildred, Lolo Francisco, Lolo Gabino, Manuel Alejandra, Cayetano, Federica, Nilda, Barry, Liling, Antonio Tagas, Susan, Gaga, Dandan, Melchor, Lito, Rene, Winifredo Sr., Winifredo Jr., Rossini, Rod, Cedro, Apen, Tony Clint, Rudy, Abilina, Abrilita, Deling, Suzette, Annie, Milyong, Juaning, Terzo, Benita, Bevelin, Orlando, Isaac, Karing, Mingay, Sita, Nene, Pina Jr., Eban, Betty, Eden, Baby, Milagros, Mario, Kate, Lorna, Kokay, Mingoy, Tara, Ernesto, Ernie, Tawai, Tuding, Egay, Freddy, Lynette, Danilo, Rosette, Marvis, Mayet, Alfredo Sr., Kulot, John Lloyd, Dulce, Dodi, Nang Paning, Rita, Arnel, Francis, Tomas, Rosario, Brelenda, Brona, Rupina, Crispin, Caridad, Kuya Winnie, Alex Teroy, Luz, Manic, Luz, Ramon, Cardinal Vidal, Father Jolops, Father Nilo, Father June, Monsignor Fred, Monsignor Pono, Monsignor Cesar, Mayor Edgar, Congressman Delmar, Councilor Iday, Captain Ronnie, Kuya Robert, Brother Moore, Ate Baby, Sis Baby, Kuya Art, Lola Nene. In my third and fourth generation, ug sa tanang kalag sa purgatorio, tanang taga sitio City Central ug Abeliana, nga nipanaw nining kalibutan, mga sakop sa mga community of church servers offered by Brad Ern and family. Pamisa alang sa kalag nila Victoriano, Virginia, Ricardo, Zosima, Seferino, Julita, Pedro Sr., Richard, Francisco, Lucia, Domingo, Cristito, Jolene, Nancy, Mark Lester, Fresco, offered by Agnes Braza. For the souls of Adeline, Roberto, Edgardo, Samuel, Gerardo, Maria Stephanie, Gerald, Jose, Begna, Parlo, Anastasia, Vicente Baudilin, Edilberta, Pedro Felicidad, Panpilo, Celestino, Imelda, Genoviva, Helen, Tanan Kalag, offered by Nancy Gorosin. Thanksgiving for the blessings received and good health for the souls Balbina, Ulderico, Tanangkalag, offered by Mara Villon and Duhay Lungsud families. Thanksgiving for all the blessings received, petition for good health always, for the souls Bertoldo, Arinque, Isabel and Martin, offered by Leticia Arinque. Thanksgiving for all the blessings received in good health, petition for more blessings and good health, for the souls Bertoldo, Arinque, Benita Arco, Dioscoro, Urgada,
offered by Melisa Narciso and family. For the soul of Dante Francisco Espanyol. For the soul of Ramon Napes, offered by Dalia Napes. For the soul of Perla Torion, offered by Dalia Napes. For the soul of Pacencia Nodalo, offered by Coren Nodalo. For the souls of Crispen Romeo, Kathy, Demetria, Eroy, Crescencia, offered by Dalia Napes. For the souls, Restituta Kimay, Josefa Kimay, Eileen Kimay, Rito Aves, Zaire Floyd Regis, Pedil Kimay, offered by Panfilo Kimay. For the souls, Lobelia Sala, Rogelio Sala Sr., Rogelio Sala Jr., Marcial Subing-Subing, Edwin Danio Jr., offered by Ednar Danio. Souls, Maria Socorro, Mario, Antonia Brendo, Isidoro, Evangelina, Francisco Jr., Carmelo, Lucila, Anselmo, Danilo, Julieta, Ronald, Alan, Alain, Romulo, Roselia, Rowena, Janice, Evelyn, Lourdes, Lindy, Emiliano, Echemedes, Rodolfo Sr., Nenita, Iluminada, Alfredo, Nena, Elena, Ave Maria, Judy, Villaflor, Maria Ana, Meliton, Jesusa, Roberto Sr., Roberto Jr., Sugary, offered by Violeta Padilla Otadoy. Thanksgiving, Libre family, Gomez family, Suzette and Ronnie Libre. Souls, Danilo Gomez, Andres, Senior, Margarita, Arthur, Juliet, Ryan, Rafi, Angelita, Angeline, Siriaco, Andres Jr., Pedro, Filemon, Maria, Ciplesha, offered by Libre and Gome families. Souls, Renante, Salud, Jose, Adonai, Constancia, May, Vicente, offered by Nympha Menina. Soul of Anisito, offered by Brian Relon. Thanksgiving for all the blessings received and for good health. For the souls, Eliza Lahoy, Baby Angel, offered by Annalisa Lahoy. Para sa kalag, Misa, in honor of Mama Mary, Senyor Santo Niño, Tanang Santos, mga kalag, Agapita, Eugenio, Narciso, Sancho, Rosario, Miguel, Jaime, Leticia, Maria Glenda, Alice, Belen, offered by Jacob and Adelia Ponseca. Thanksgiving, misa pasalamat sa mga grasyang nadawat, mayong panglawas. For the souls, Narciso Jr., Rosita, Anjo Celso, Fredo, Regine, Ermeline, Roger, Sylvia, Alberto, Jose La Peña, Liza, Lucia, Salia, Marlin, Evelyn Amparo, Victoria, Hermana, offered by Belen Sancho. Souls, Teresa Magbanwa, Filomena Arcipe, Maxima Magbanwa, Enesito Magbanwa, Eleuterio Arcipe, offered by Magbanwa family. For the souls, Luciano, Belinda, Filomeno, Alvina, Edelberta, Pedro, Gregorio, Soliduno, Teotimo, Conchita, Crisanta, Nelly, Theodora, Silveria, Jose, offered by Martha Otida. Thanksgiving to Sacred Heart of Jesus, Birin sa Rosario, San Jose, San Agustin, Santa Lucia, for good health of Martha Otida, and to all the family, offered by Martha Otida. For the souls, Susana, Antonio, Armand, Romeo, Nestor, Rachel, offered by Christopher Adlawan. Thanksgiving, gift of cash received, offered by Elvira Montejo. For the souls, Tranquilino Sr., Tranquilino Jr., Margante, Pe, Mario, Emilio, Palarte, offered by Lopez family. Souls, Raimundo Alasaga Sr., Agnes Gaspar Jr., offered by Marites Alasagas. Souls, Sigfredo, Carmencita, Domingo, Rosario, Alejandro, Gaudencia, Oscar, Ligaya, Elpidio, Liberata, offered by Asignar family. Souls, Nilo Eflida, Razel, Giovanni, Mary Chieve, Roberto, Joshua, Afra, Filomena,
Filomena, Pedro Amada Ildebrando, Emmanuel Mamerta, offered by Asignar family. Souls, Gaspar Sr., Perseveranda, Marcelina, Bienvenido, Romeo, Emerita, Pacifico, Joseph, Josephine, Judith, Lorena, Hoven, Agnes, Sally, offered by Alerta family. Souls, Soledad, Francisco Sr., Arvin, Francisco Jr., Tranquilino, Andrew, Anesha, Carmelita, Epifanio, Baby Joseph, Ernani, Elsa, Abelio, Bernardo Sr., Bernardo Jr., Bernarda, Leonedesa, Analita, Leoncia, offered by Arlene Lepitan. Souls, Francisco Sr., Soledad, Andrew, Francisco Jr., Arvin, Tranquilino, Anesha, Carmelita, Catalino, Antonia, Gabriel, Lolita, Leonato Sr., Samuel, Roman, Rogelio, Dionisio, Porferio, Conrado, Epifanio, Renulfo, George, Remedios, Dolores, Rosalia, Salome, Hilario, offered by Jeline. Souls, Mario Sanchez, Leonida Sanchez, Juanito Sanchez, Carmelita Inglaterra, Lucena Inglaterra, Isabelo Inglaterra, Mary May Henela Rao, Natividad Generalao, Julieta Gasper, offered by Hazel and Felicitas Sanchez. Soul, Magdaleno Simacon Sr., offered by Carmelin Simacon. For the souls, Jose Ronnie, Benedict Ira, Dominador, Eduvehis, Alberto Paula, Santiago Alejandra, Noel Joel, Roel, Nelson Jaime, Bertol, Raquel Ruperta, offered by Ganancial family. Souls, Teresita Bustillo, Eleazar Bustillo, Crescencia Tutud, Marlene Eleazar, Bugarin, George Yap, offered by Vanessa Bustillo. Souls, Pantaleona Angulo, Jonas Kababat, Rufina Pardillo, Darcy Comporedondo, Fila Fuentes, Victorio Fuentes. Souls, Melchor Beduya Sr., Composa Beduya, Catalino et Cuban, Eufrosina et Cuban, Alejo et Cuban, Felisa Beduya, offered by Beduya family. Souls, Faustina Andres Fausto, Claudia et Segundina Angeles, Narciso Sr., Lucas, Lorenzo Filimon, Anuario, Johnny, Frediha, Mariano Basilia, offered by Chavia family. Thanksgiving for good health and blessings received. Petition, good health and protection for my loved ones. For the souls, Roman Bagbog, Yolanda Jaime Veloso, Valentin Faustina Makiling, Pablo Victoria Baugbog, offered by Dolorosa Baugbog and family. Soul Leona Arago, offered by Arago family. Thanksgiving for being part of the top 3 branches nationwide, and top 5 being a sales manager, FC Tile Depot, Mandaue, and all the blessings received and good health. Souls, Alfredo Alidon, Cabatuan, Amante Mantalaba, Cabatuan, Lota Cabatuan, Nida Canones, Victor Kizagan, offered by Sandrina Cabatuan Kizagan. Souls, Flora Edward Maria, Mateo Sr., Mateo Jr., Joselito Mario, Tomasa Erlinda, Dexter, Francisco Lotlot, offered by Nora Deaton. Souls, Magno Ignacia Dovehio, Baldomero Loli, Nanito, Hermenihilda, Maria Loreta, Maria Maglasang, Mark Bryan, Maxima Raquel Castillo, Andrew Solon, Crisologo, Lydia Luis, Melissa Ninfa, Basilio, Erminita, Romeo, Jean, Ismael, Esther, Alexander, Bernabe, Alberto, Edwin Ripdos, Giselle Ferrer, Florencio, Anisita, Jimmy, Lucas, Elena, Rufina, Victoria, Bokbok, Pepito, Bernabe, Ricardo, Merlita, Silverio, Paulino, Vicente, Ripdos, Andres, Maximo, Romeo, offered by Pogoy family. Souls, Asuncion Garcia, Vicentico Rondina, Mildred Springs, Rila Rondina, Danilo Garcia, Paul Condi, Polinaria Arsenal, Rina Navarro, Siriaco Navarro, Margaret Wellman, Dorothy Spring, Kurt Havin, Daryl Elrod, Martin Garcia, Matilda Rondina, Robert Spring, Roberto Rondina, Bernabe Rondina, Yuvihilda Bertulfo, Sir Chiquito Navarro, Carmelita Navarro, Luviminda Navarro, Leo Wellman, Joseph Spring, Martha Haben, Julian Rondina,
offered by Lea Rosel Spring, Rondina family, for the souls Mark Brian Sarmiento, Hermenegilda Fontanar, Ismael Fontanar, Bernabe Rondina, Roberto Balansag, Pepito Gornes, Maria Loreta Gabito, Bernabe Rosel, Alberto Saberon, Monsignor Carlito Pono, Roque Cantos, Democrita Bahol, Arcardinal Vidal, Vicente Requeron, Rosa, Dionisio Rolando, Father June Navales, Dolores Cabitingan, Floripis La Sala, Lucia, Felipe Pugoy Jr., Dorotea, Leonila, Silverio, Maxima, Paulino Telio, Esther Colita, Cirila Gabito, Father Nilo, Luisa Carnete, Inday Sara, Ronnie Roma, Jean, Vicentia, Brenda Lumapas, Lourdes, Nina Pinero, Gemma, Lorena Papeliero, offered by Catholic Charismatic Renewal Movement. Thanksgiving, Our Lady of Mount Carmel, Lady of Guadalupe, Saint Elias, Saint Benedict, and all the souls in purgatory. Let us all pray the Angelus. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ugang pulong na himong tao. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi. Sa imong utanga walay suko, ang mga utang ug ang among kalablasan pinapapasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus, ang manluluwas, isang
Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanin. Kaigsunan hinulsulan ta ang atong mga kasalanan, aron mahimo kitang andam sa paghalad nining sakripisyo ang santos nga misa. Dagakupisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dako yamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa ni nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan uta kita sa Dios, nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga kasalanan, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalinaw ug kalipay, nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit, ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaay kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesus Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, ang imong bugtong anak, bihatag una sa tanan kang Maria Magdalena, sa makalipayng balita sa pagkabanhaw, itugot nga pinaagi sa iyang mga pag-ampo, ug ang iyang panig-ingnan, isang yaw unta namo si Kristo nga buhi, ug makakita kami kang Kristo nga maghari diha sa imong himaya, kay buhi man siya ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa awit sa mga awit. Matang gabii sa akong higdaanan, nagdamgo ako sa akong minahal. Gipangita ko siya, apan wala ko siya hikaplagi. Mibangon ako ug misuroy sa siyudad, sa kadalanan ug sa kasuok-suokan. Gipangita ko ang akong hinigugma, apan wala ko siya hikaplagi. Itagbuan ako sa mga gwardya nga nagpatrolya sa siyudad. Gipangutana ko sila, wala ba kamo makakita sa akong hinigugma? Apan sa pagbiya ko gayud sa mga gwardya, hikaplagan ko ang akong hinigugma. Ako siyang gigakos, ug wala ko siya palakta, hangtod nga nadala ko siya sa balay sa akong inahan, sa lawak sa nag-anak kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
akong Diyos. Sa ingon nagsudong kanimo diha sa santuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga kabel maghimaya kanimo. Ang akong kalagyohaw kanimo, Ginoo. Akong Diyos. Sa ingon iniingon ko ikaw, samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kahon, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhon sa usa ka bangkete, mabusog ang akong kalan. Ug sa masadyang nga mga ngabel, magdayeg kanimo ang akong baba. Ang akong kalagyohaw kanimo, Ginoo. Akong Diyos. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalang nagadango pang-ayo kanimo. Ang imong tuog kamot nagasaklay kanako. Ang akong kalagyohaw kanimo, O O Ginoo, akong Diyos. Pangit ang aking harian, upang katarong sa Diyos. Ugang kalaligan, ugang kanimo. Hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Panaw sa galingo, Ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan. Ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa gilubngan sa Ginoong Hesus. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus. Ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo. Ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang ang iyang lawas. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagsininag puti ug naglingkod sa dapit sa nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa may tiil. Day nganong naghilak ka man. Ang mga anghel nangutana kaniya, siya mitubag. Ila manggod nga gikuha ang akong Ginoo, ug wala ako mahibalo kun hain nila ibutang siya. Wala makaila si Maria Magdalena sa mga anghel. Sa pagkahuman niya sulti niini, bilingi siya
ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto, apan wala gyapon siya makaila. Wala siya makaila nga si Jesus di ito. Day, nganong naghila ka man? Nangutana si Jesus kang Maria Magdalena, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya, kung ikaw mao'y nagkuha sa akong Ginoo, tug-ani ako, kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Ug si Maria Magdalena, si Maria mihunong ug mitutok siya, miatubang siya kang Hesus ug miingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giinginan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako mahibalik samahan. At tuwa hinuon ang akong mga igsuon, ug sultihi sila nga moadto ako sa akong amahan ug sa inyong amahan, sa akong Dios ug inyo usab nga Dios. Busa gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo, Daygon ikaw, O Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan. Ang pagbasa karon mahitungod kang Maria Magdalena. Si Maria Magdalena, usa sa mga mituo, usa sa mga tinun-an, tinudluan Jesus. Siya didto gayud nakakita sa pagkamatay ni Jesus ug nakakita usab siya ang unang nakakita. Una pa siya sa mga apostoles nila ni Pedro sa 12 ka mga apostoles. Una pa siya nga nakakita kang Jesus nga dibangon gikan sa mga patay. Ug mauna nga si Maria Magdalena, angay siya nga tawgon apostol. Siya nga 7 kayawa ang gipapahawa. Gikan kaniya 7 kayawa gipapahawa, nahimo siyang nag-una nga nakakita sa pagkadaog na ni Jesus gikan sa kamatayon. Ug mao nga ang pista niya karon duna gayoy gikanta nga Gloria, gadako nga pista, ug sama siya sa mga apostoles. Nganong nahimo siyang sa mga apostoles nga purti man niyang buhat nga dili maayo sa wala pa siya mahimong tinun-an ni Jesus tungod sa iyang dako nga pangandoy nga makikihiusa nining iyang naila-ila nga Dios sa iyang kinabuhi. Unsa man ang Dios sa kinabuhi, importante sa atong kinabuhi. Kanabang niilog o bikuha sa pinaka numero 1 nga luna sa atong una ug sa atong kasing-kasing. Nga inigbata na to ni kabuntag, inigtuog na to inig kagabi, inigtrabaho na to inig kaadlaw, anaa kanunay sa atong una ug pabati. Mao kana nahimong numero 1, nahimong sentro, nahimong Dios, nahimong importante sa akong kinabuhi. Manang napili ni Maria Magdalena si Jesus nga mahimong Dios. Munang giingnan si Inday, ngano naghila ka man? Ug mitubag siya, gikuha manggod nila ang akong Ginoo. Kung ikaw nahibaw, asa nila ibutang siya, sultiy ko kay akong kwaon ang akong sentro sa kinabuhi. Ang iyang gipangita, naminaw di ay sa iyaha. Inday, nganong naghila ka man? Umingon siya, ikaw ba'y nagkuha sa akong Ginoo? Palihog, tug-ani ko kay akong kuhaon. Nakadungog si Jesus, nakadungog ang gipangita, ug nakakita ang gipangita, unsa kadako, ug luna siya diha sa kinabuhi nining nangita.
unsa kadako sa kalipay ug pagdawat ni Jesus ining usa ka makasasala nga karon nahimo nang nangita sa makapasaylo sa sala. Unang nahimo si Maria Magdalena nga paglaom nga ako nga makasasala. Ako nakabuhat og dautan unsa kadaghan. Mga dautan nga daghan nga akong nabuhat. Gipangita di ay ko aron iya kong pasayloon. Ug karon nga ni ako nagpabunyag nako ug nisimba ug nikalawat pagyud mag-abot mi karon pasaylo ako kay gusto ko. Gusto gi ko nimo. Gusto ko nimo. Pasaylo ako kay ikaw akong gusto sa akong kinabuhi. Now, kini miuntang gusto ko nimo, gusto ko ana, gitawag na tog desire. Desire. Now, ignutang pulo nga ang mga butang nga atong gusto, mga butang sa kaytasan, gitawag holy desires, balaan nga mga pangandoy. Gusto ko ana, Dios ko nga gamahanan, gusto ko nga makasakadya si mong pulianan. Now, kung atong gusto, dili masatisfied, dili ba makuha atong gusto? Mo grabe, kini siya murag mingon mag-uros-uros ang akong pangandoy nga ako gid siyang makuha. Kay karon gamay ra o wala pa gid makumpleto. Mo tubo, mo stronger, mo grow ang maong gusto. Kay wala nako makuha. Pero gusto pa gid akong makuha ang tanan. Muna nitabo ni Maria Magdalena. Iyang nagustuhan ang kinabuhi kay gitudlo na gihatag ni Jesus nga kaniya pero gikuha si Jesus gipatay. Diha siya pagpatay. Unang wa siya mubiya. Pag adto niya sa lubnganan, yan ang buntag sa iyo. Abli na, pero wala ditong lawas. Didagan siya, iyang gipahibaw ang iyang mga tinun-an ni Jesus. Iyang gipahibaw nga wala na dito ang lawas sa Ginoo. Ni tan-aw, ni kuyog ang mga apostoles, Pedro ug si Juan ngadto sa lubnganan, mituo sila sa gisulti niya Maria Magdalena nga wala na gyud ang Ginoo didto. Nya kuno kay wala naman, nanguli sila sa ilaha. Pero nagpabilin gihapon si Maria. Nangita nga nagdangoy-ngoy. Nganong nakaingontang nangita nga nagdangoy-ngoy tungod sa gisulti ni San Marcos o ni San Juan sa Ebanghelyo. Naghilak siya o gipangutana siya sa mga anghel og ni Jesus. Inday, nganong naghilak ka man og nahibaw-an nga nangita siya. Kay ila man kong gikuha ang akong Ginoo. Kung ikaw nagkuha, sulti ko kay akong kwaon pagbalik. Ako siyang ipahiluna sa iyang lubnganan. Patay na gani siya, ila pag yung ipanamas-tamasan, dili na ko makatugot ni ini. Kung ikaw nagkuha, tudlo ko, kay akong iuli, ako siyang ipahimutang. Nag-uros-uros, ning tubo, ni dako, ni dasig, ni init pag-ayo, ang iyang gusto sa Ginoo. Unang ko, dili na to makuha ang atong gusto. Kung di mapahong na dayon, dili ko na tinud-anay nga pangandoy nga makuha gid nimo. Pero kung imong natilawan nimo nakuha, pero nawa og kalit wa ka, wa gid nimo makuha, mutubo ang imong pangandoy, imo gid siyang pangitaon, imo gid siyang dakpon, ug imo siyang iuban sa imong kinabuhi. Kay siya mao ang kadaugan sa ako karon nga pagkatao. Kung makuha ko lang siya, pagkanindot kayod sa akong kinabuhi. Kung nakuha ni Maria Magdalena, kay gitabangan siya. Si Maria Magdalena nga nangita, nag-abot siya sa iyang pangita. Kang iyang pangita, nangita po di ay sa iya. Yan. Sumunang si Maria Magdalena, apostol. Ligon nga haligi sa simbahang Katoliko, Kristiyano, na mahimong inspirasyon ako na kadaghan na tugba, kadaghan na tumba, pero gusto gyapon kumubangon. Kay nangandoy ko, yan ang kinabuhi sa kaytasan,
Kay dinhi sa kalibutan, akong natilawan, pero kuwangan gihapon. Og nituo ko na kung akong makuha, ang Dios, ako siyang mahiusa, mauna ang kinabuhi. Na wala na ko'y pangitaon pa. Maningon, magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Mingon ding uyab, niya nagikas akong kiliran. Nagtupad na kita karon sa simbahan. Niya na ang akong katagbawan. Pero miingon din, tinuod ka na, di ka na siya mausab. Kung dili siya mausab, di ka mausab. Butangay nag Diyos, tunga-tunga ninyo. Kaya nag-divorce gani ang nag-una, kamo pa kaha. Butangig Diyos, diha sa inyong tunga. Ang inyong relasyon. Papa ug mama, managsuon, maghuwag manghod, anak ug inahan, butangig Diyos sa tiliwala. Kaya mausab ang tao, ang Diyos dili mausab. Pangitaon pa kaniya kung ikaw mausab na. Kaya siya, dili mausab sa iyang kaayo kana kanimo. Manang mga mananuyab karon, tambagan sila, ayaw pagpakabuang, yan ang pagbati nga nagsalimuang. Himoa ang Dios nga maoy mutultol kanimo sa sakto. Bata pa ka, daghan pa kag kaunon nga mga pagsulay. Katawa ilang unya kung maabot na. Pero puding katawa kay kauban nimo sa Jesus sama ni Maria Magdalena o sa mga santos. Tao lamang kita. Mamatay ang imong kauban o mamatay ka, mahanaw ang gugma. Pero namatay ang Diyos, ibalik siya tungod kay nagpabilin ka. Ngayon, bahalag mamatay ka, basta kay magpabilin kong mahigugma nimo. Ikaw gihapon ang akong asawa, bisan magkinaunsa pa. Ikaw gihapon. Dili ko magminyo usab, kay ikaw, ako nang pinangayo sa Diyos. Kung mawala ka, niya ang Diyos. Ug iya kong dadon sa kalipay nga labaw pa, sa kalipay nga imong mahatag kanako. Pero salamat kanimo, kay ikaw na imong akong asawa karon. Salamat. Salamat sa Diyos. Manang walay divorce. Walay divorce. Tungod sa Diyos. Dunay divorce, tungod ka walay Diyos. Walay pag-ila sa labaw nila. No? Unang karong Sabado, muapil ko sa pag-ampo. Ngamunta ang mga magtiayon o nag-uyab-uyab ka karon. Ilang butang ang Diyos ang ilang panag-uban. Ang Diyos nga buhi. Kaya kung gusto ka nga imong gugma mabuhi, bisan doon na nag-una nga namatay, magpabilin ka na mabungahon tungod kay ang Diyos ana ang gihapon. Pagkanindot niningdo na tayo Diyos sa kinabuhi. Si Maria Magdalena nagpakita nini kanako. Pagkanindot niningdo na tayo Diyos, ang Diyos sa kaitasan, dili Diyos sa kwarta. Dili Diyos sa yuta ug balay ug pagkasikat. Diyos sa kaitasan. Pagkanindot niini, muningon, tagaay ko Diyos nga gamahanan ug pangandoy nga ikaw gayud ang akong makabuot sa kinabuhi, samtang buhi pa ko. Unya, patubua kining maong desire. Patubua kining maong desire. Hangtod nga makaabot ko diha sa kinabuhi. Nagipangandoy sa akong kalag. Kinsay maunang mamatay nato, ang katagbawan sa atong pangandoy sa kalinaw o kinabuhi sa kalipay. Mo, ang nakabuot o gihimo nga Dios isan Santa Magdalena sa iyang kinabuhi. Kinsay mag-una kamatay na to? Kaya bang mahurot na gani atong kalipay? Dini, niya mungit-ngit na ang tanan sa atong palibot. Wa na'y lami ang kinabuhi sa lawas. No? Itudluan ako ang Diyos sa kitasan. Mo'y muuli ni ini, ya, bag-o na ang tanan. Bago ang tanan. Doon na nila ngamatay nga nag-una. Doon na nila ngamatay nag-una. O nahimo silang pagtulunan kanako na nagsunod. Kung gusto ka, magkuyog ta. Pagpangandoy, kinaingon, holy desire. Kung gusto ka, magkuyog ta. O
ug muning niya ang simbahan. Manindog palihog. Mga kigsuunan, mga magtutuo, binunyagan sakop sa simbahan, si Maria Magdalena nakasinati og kalipay sa iyahang paghimamat sa nabanhawng Hesus. Kining mahimayaong hitabo, maghatag og kahulugan og kabaghuan sa atong mga pangandoy sa kinabuhi, sa atong gusto sa kinabuhi. Magampo kita karon sa diha sa pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan sa Dios mabag-o diha sa nabanhawng Kristo ug magdala sa iyang mensahe sa paglaom ug gugma ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang katilingban sa mga matuuhon magsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo pinaagi sa ilang panig-ingnan ug ilang kanunay paglikay sa sala. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga anaa sa mangitngit nga lubnganan sa sala, makakaplag diha kang Jesus ug kusog ug kadasig aron mubangon sila ngadto sa matinud-anong pagkinabuhi sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nawag-ag kadasig tungod sa daw dili mabuntog nga pag-antos, makakita og kaisog diha sa kabanhawan aron padayon nilang kaplagon ang mas maayong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga mihalin na gikan ni ining kinabuhia, pasayloon ni Jesus atong manluluwas sa ilang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan nga gamhanan, sa gupon unta namo ang maayong pagtulunan sa kabanhawan ni Kristo Jesus. Itugot na ngamuyo kami nga masinati namo ang bunga sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pangigsuon pagampo kamo aron kini atong halad sakripisyo, dawaton ta si Dios Amahan ang magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad alang sa paghandom kang Santa Maria Magdalena nga mitanyag sa gugma nga gidawat sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maataw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Angay ug matarong gayod. Among katungdanan ug among kaluwasan
ang pagdaig kanimo makagagahom nga mahen. Sa tanang panahon ug niining balaang adlaw nga nagsaulog sa himaya sa imuhang gihatag kang Santa Maria Magdalena, gihatagan mo ang iyahang kasing-kasing sa kalayo sa gugma alang kang Kristo, kang kansang pulong nagluwas kaniya gikan sa mga daotang espiritu nga naglupig ug nagawong kaniya. Imong gihatag kang Maria Magdalena ang kaisog sa gugma sa pagsunod kang Kristo bisan gani hangtod dito sa kamatayon sa krus. Tungod sa pagkadako sa iyang pagpangandoy alang sa iyang magtutudlo, gipangita ni Maria Magdalena si Kristo human siya namatay ug busa imo siyang gihimo nga unang nakakita sa nabanhaw gikan sa mga patay ug unang misangyaw sa mga apostoles nga ang Ginoo nabuhi, ang Ginoo nabanhaw sa bag-o sa ug mahimayaong kinabuhi. Ang iyang mga pulong hangtod karon nagasaulog sa tibuok simbahan aron paglig-on sa pagtuo pagdasig sa paglaom kanila nga maunungong nagatigom nagapundok alang sa pagampo ug busa uban kaniya uban ni Maria Magdalena ug sa tanang mga santos tanan nga ana-ana sa kahitasan buduyog kami sa pagsangyaw sa imong himaya nining malipayong adlaw sa pagdaig. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahungan, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Santos kini kaong Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa imong kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa Jesus sa kalis, bipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini mao ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, ug si Kristo bubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo, tagahalad kami kanimo amahin, nining pahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Hesukristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo gayud kanimo, ang simbahan lukob sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumi sab ang mga kaubang patay na, ang ilang kaluwasan dili na namo makita dinhi sa kalibutan. Malaumon nga sila imong tagaan sa gasa sa pagkabanhaw ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, ug kaluoy kaming tanan, himo kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana,
uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo kang daykon himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan, ginamit ang mga pulong sa atong nagitudlo sa atong manunubos. Amahan namo, nga naa ka sa langit, pagdaygo namong imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan luwas kami sa dautan. Mangayo kami kanimo og Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahon na karon, adong tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumgang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong matuhuong katawan, ang simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ipakita ta ang pag-inigsuunay, panagdait Pagdait na kaninyo. Kordero sa Sa Diyos, Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay mudawat nimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. In my heart, I know my Savior.
Ang gugma ni Kristo nagpili kanato aron dili kita magpabilin sa kamatayon ug magkinabuhi kita alang sa ato ang kaugalingon, alang sa Dios ang namatay pero nabuhi alang kanato. Magampo kita. Ang santos nga pagdawat sa imong mga misteryo o Ginoo makapuno unta kanamo sa makanunayong gugma nga sa walay hunong nakapahiusa kang Maria Magdalena kang Kristo nga iyang magtutudlo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kani. Panalinginan kamo sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang santos nga sakripisyo, manglakaw kita diha sa kalinaw ug gugma ni Hesukristo. Salamat sa Dios.